Kasanumot ang makaturog da tao no kastoy. Nagringgor di ta kaaruba. Nagaduman nga tan tinaluko da itabaket lusing. Tinasasawam manin bakit maturog ka kadilatan. Apay, di ka pala nairuam. Kun ado ti mangibagbagaan na laing ang mangagas ni Lusing. Kat kasanumot da taon nga ay. Imbes akayat ko kumamot ti makainan na. Saanan ah? Ireklamok tuman kitdikin di kapitan. Anday da ka manin puring. Namin anukan anapan ka ni kapitan. Di ka lang babae. Di kapitan pa yan ti mauma di tarupam. Dakkel at tulong para kadagit ti kalunggaran tayo ni Luseng. Gapo iti kinalaing na amang ngagas. Agyaman kakit di tawan madi arikrik naam. Akas kadagiti makipilpila di nga agpapaagas. Isa di ka sumanaaw iti sana may parbang kontrakin kwa na. Nanang, agina na kayon. Ituloy yung tunbigatan ti mga sikaso kadagiti nakapila di tarwar. Kaasi damat no agsubli damanon in tunbigatan ako. Sapay nagadayo ti paggapuan da. Kat talaga akas taa. Sumipngetan. Inton kon, adaman pa kasarsaritaan yon kanina na puring. Baybayam ni nana mapuring. Di mo'y kaskaso. Awan matam mo kabasol ko kankwana. Ngamkasla nagdakkel tigura na kanyak. Nadlaw ko matdaitan nanang. Sa anapulos sa mapmapan di balay. Kano lumabas di tasango ti balay, nagtadam ti kusilap na. Wan nga rod, ngam baybayam. Di mo'y kaskaso. Basta saan laki ding agkabil. Anyat orasan, apay nga itakala ang asumangpat Glenda. Anday taka manin puring. Bumakiten ta anak mo. Kasano ang makaasawa no kasta? Wan nga rod dandan ni 30 titawan kon. Ang kaslapay lakin si ti panagkita yu kanyak. Amok mater aramidak. Amok pa'y no anya ter aramidam di tarwar. Amangan no adda kasinsin narak mo adimi amok kinitatang mo. Addan panunot ni Glinda bakit? Rumbeng la makinobyo. Agtal na ka man matkardo. Jakpay kayat amakinobyo ta anak ta. Tinto pa'y nakasubad kadataan ng paadal kan ko na. Oray matikas ta pa nagpampanunot maun pureng. Mala Glinda anak ka. Inkamanganan ta nalpas kamin anangan. Nabsugak pa'y tatang. Ala, mapanak pa iti silid ko, takayat kuntagin na. Apay, anyat orasan. Di ba'y ka nirimwar ni Glinda iti silid na bakit? Katno itay ko pa'y nga iayaban, di nakmat ikaskaso. Amangan no nasakit tinakam nakin kan Di mo ko mga minunay istriktuan day anak ta. Mano atawon mo tayo na datati nagserserbyan na. Ikam kumamay tigundaway na nga galiwaksay. Kat itulok mo nga raw ano asinula ditan alalaki ti pagtinagan na. Bayam nga iso tag desisyon para iti bagbagi na. Nay, si kamot gayam lare barawk. Naimbag ang orasyo tata. Aywan, awatin nyo na ito eh. Kasangay ko nga minita kat nagluto ni nanang itibas sita pagsasangwan. Ada pa isuman di tata. Ay kait, ang yaman nakabarawk. Umulag ka pa'y Saan tata? Taagdardarasak ngamin. Ada pa'y papanak. Kasta aya. Naimbag nga raw da sakti naranaam dito'y balay. Tanong ni nanam apureng. Sigurado adi naawatan da ito impandigom. Wan nga raw tata. Nadlaw ko akas lakagurgura na kami ni nanapureng. Awan mo't ammo mi abasol mi kanwana. Ay, di mo ikaskaso jay asawak barok. Talaga nga may nadakkel ti apal na jay abakat kaninanang mau. Ha? Isa siya kaon, tagkid-kid daw iti dispensa kada kayo nga agina. Lare barok. Na, apay akasla sa bali tiraman to'y masida lakay. Ay, saus. Apay alino katamday ta. Katimpaigid ko lang arudan.
kanan ti aso na ita. Napangles na itan bakay. Anya? Oh, na ita suman ti kanam. Kena gitu yung nakaluban dito yung amakan. Tanay, mabisinak una yan. Ay, nabanugak arimbuar. Nagimas mat da ito asumanan. Sige, mangan ka lang bakay. Ibusam na ita, taamangan mo mabanglas. Mayat ti timpla na Man-mano ti kastoy kaimas ti suman. Ang nangalam di tao, agda nagisursur ang naglakaw. Saan alako da ita? Inted da. Sino nga'y tinangtad? Nilaray nga anak ni Luseng. Ay, apay nga italang nga'y bagam nga'y. Kahit apay aya, maan ano ko ma, linuto ka na ni Luseng da ita. Amangan no adamot inlaok na dita. Madamdamag sakit ti tiyan ko. Ay, tal na ka man matpureng. Simakit ko man ati tiyan mi ka ni Glenda. Ngam saan man? Nene, aguray ka. Kasla agsikal mo ti tiyan ko. Ha? Di mun tumangamin imbaga at agos no asino tinangtag iti daytoy. Anya nga'y agsakitan ti tiyan ko. Anay ko, anay. Bakit Luseng? Rumwar ka dita. Tasumbatam tinaramid mo kanya. Ninanapuring da dyan, nanang. Napa yun, hanyat mapaspasamak kang kuana. Bakit ti tiyan ko gapo iti intedyo at araon? Kinamudan na, Luseng! Ha? Mabit lang, nanang. Kasaritak ni nanapuring. Tanangan nyo ti panagsasauyo, nana. Tapang madakas ti kastang ibagbagayo. Kat pudnumat ngamin ti bagbagak. Gapo iti suma na kinnan ko ang naggapo kada kayo. Bakit ti tiyan ko? Kalutluto lang gintad mi kada kayo, nana. Amang ano da sa bali akin nanyo. Ti kunamkit di. Manggagamod at talaga ti inam. Ginamudan nak. Saan na manggagamod ti inak, nana? Manggagamod! Da kayo ang nakapila dito nga umay agpaagas kin ni Bakit Luseng. Di yu patpat yan dayta. Tamang gagamod dayta bakit. Ay, pureng umay ka man. Mangibabayin ka ditan. Nagalas ti bagbagam. Di nakpakibiyangan karto. Di mo urayan nga ulodin ka ayawain. Kita ka man langan. Pasensyakan lari Baraok. Siya akong tagkid daw iti dispensa kada kayo iti inam. Madlaw nga daguran ni nanapuring kada kami, tata. Jak amo no niya launa iti kaguran na kada kami. Katawan mo't madingar aramidon mi kan kuana, tata. Di kalaagbain iti kastangar aramidam. Kitaam, kat pimanaw ti daduma nga agpaagas ko makan Luseng. Kat mayat ano kasta. Agruam day di alusing. Agpay sumangami namang gagamod. Saan na tila ipagpabasol mao? Diyay siguro kinan mo anabangles amasida tinagsakitan ti tiyan mao. Di kag sasaw iti kasta. Ta mabalinda ka nga idarom iti kastangar aramidam. Idarumdak di darumdak. Sanak amabutang. Sangwak aida. Apaya kasta tilang am Glenda anak ko. Madinsamot ti bagbagin. Kaya't mo takuyugan kang agpa-check up. Itaam man talang pumuspusyaw kan. Awan pa'y gaganay gayam. Saan na, nanang? Madanaga nakiti kasta lang Okay, aglaan. Didak pa kadanagan. Ala, di ka pa'y lang arod sumrak iti trabahom. Amangan noan niya ti mapasamakan ka. Nakalivak pa'y laang, nanang. Ala nga rod, surutang amin ni tatang mo iyay bangkag. Damat linutok apamigat kan pangal daw ditan. Agin anakalaang, tano di ka mabanog, wan. Wan, nanang. Madlaw mo ka diti anak talakay. Kaslaad darikrik naan na. Ngam di namat kayat ti agpa-check up. Anya nga tano padasan tang ipakita kan ni Luseng. Sanan, amangan no kumaro ti rikrik naan na. Do di na kayat agpa-check up. Di ni Luseng langan ti pangipakitaan ta. Saan nga rudan? Mamatpati kamat iti dayjay alusing. Mangkagamod dayjay. Pilitin ta nga raw na mapanagpa-check up. Taamangan no anya dayjayan.
O anya, kumusta ti pa nagpa-check up yaw? Ay unay kamatan, Glenda. Asino ti amatisikog mo? Ha? Itay pa'y ladamdam agak. Ngam di kamat agsao Apolos. Anya jay kunam. Masikaw. Masikaw ni Glenda. Wan, ay na masurunak gardo. Kasla kayat ko atong patungpaan ta anak mo. Apay anak ka. Asinaw ti amatisikog mo. Pag-awanan da ko ma. Ngam, ada asawa tinakasikog kanya, tatang. Anya? Kat intarayan na kun. Sana na nagpakpakita kanyak. Anya. Nukasta. Agpasngay ka nga awan amata anak mo. Ay mangibabain ka, Glenda. Anya laangan ti sawan dagiti tattao. Di ka ngamin nagananad. Gatel a babae. Mahala, hustol po rin. Di ka nagsaoy ti makapasakay. Anya nga raw, naditan. Aklunan tan ati gasat ta anak mau. Sinalbag kit di dagita tattao. Apay, asino ti kaapam? Dagita man nakibiyang akalugaran tayo Di meten anak tati tupi kuda. Gagangay na takapudpudutan pa'y lati pasamak. Di mo kadilatan ikas kaso idaba kayo. Ti panunutam kat ti anak ta. Awan mo't may tulong na gitakin ka. Makamumeten ay tibiyag na. Nagayatan na dayta. Ay katulungan talata ta anak takit niya raon. Kasi may nangruna kat masikaw. Kasaya talaga. Pagan anong atulungan ti garanggandyang a babae? Saan ngagpampanunot? Nakapasngay kaan anak ka. Ayan ni nanang ngay, tatang. Anday di balay. Di na kaya ti umay dito ospital. Masadot ka na. Ay, talaga kaguran ako ni nanang Amumutay ni nanang mau. Nangataw ti porwana. Noon niya ti pangedeng na isulatan. Paspasin siya amlatan ni nanang mau. Ay na, naglukmagmatan to'y apaw. No simurot kumamat ni nanang mau. Makita na kumamat. No kasano ti kinalungpo to'y apo ko may. Nakapangedeng akong tatang. Apaman ang makatanggadak. Umadayo kami iti anak ko. Anya, papanan nyo ko ma. Kan pangalaan nyo ti kwarta abus-busin niya no bilang laang. Nagpawit mo ti ama ti anak ko, tatang. Kan nagkarya di na baybayan ti anak na. Binulan ka no amang tid iti sustento na. Nagkat nasayat nga rod ano kasta anak ka. Tapno saan to ngagbalin ang nakakaasit ti anak mau. Uwen nga rod, tatang. Kahit papanan nyo nga raw. Awan pa'y umno a lugar a papanan mi ngam ibagak tumot laeng kada kayo. Anya beten anak gringkor. Di pa yun makainanaan na saya ti tao. Eh, pasensya kayo, nanang Jak ngamin nakatimpla adagos iti gatas ni baby tamadamati pa naglabak itay. Aganak-anak kan tumang amin, Glenda. Darasudos kang amin. Uray kuma, nubaro tinagpasikugam. Tapno adda katulungam ang mga sikaso dita anak mo. Pasensya kayon, ananang. Pasensya. Makauma dengdenggan. Patuloy akong di planok, tatang. Pumanaw kami ni anak ko. Apay ngay panaw mo ti apo kumika na kami anak ko. Jak kaya't adumakkel ti anak ko akas di titrato ni nanang kada kami, tatang. Madlaw ngamin nakagurguran na ti anak ko. Ay na, jak manam mo ti dahi nga inam. Natangken ti puso na. Basol kumatkit di isa mawatak ni nanang. Itad ko ti address sa papanan mi iti anak ko, tatang. Tulungan na kami kano ti ama ti anak ko. Nakita anak ka. Di kan magsinubyan kan kuha na dan asawa na. Uwan, tatang. Nabayagan na nagsina kami.
Kat awanan plano ka makisinublan kan kuana. Ne, apay kasla na ulimot to'y balay. Itaman pa'y. May magtadakan poreng. Apay, Cardo. Ayan dagiti agina. Kaslawan da dito'y balay. Awanan, pimanawan da Glenda. Impanaw nan ti anak na. Inyadayunan ka na ta. Ha? Itataawanan tinatagari dito nagtibalay. Naragsak kamot nga taan. Masol mo na ito. Naitantumat kamin kinangato ti pride mo. Pinanawan na talakit nga ron ti anak ta. Ha? Malmaldayak dito. Nasakit tinakam kaw iti papanawon ti anak ta. Kan ti apo ko ta. Isadyak pala maturog dito. Ah, papanam ko ma. Mapanak iti kalkalapaw iti bangkag. Tay jayak pala nga umyan. Anya? Panawan nak dito'y. Una, makaamu ka mo titibiyag mo dito yan Awanin kadkadwak dito'y balay. Unay matan. Nagrigat mat gayam ti agmaymaysa. Uray aklag kapsot tawan matan ka anas kong agluto iti kanak. Tagmaymaysa akmat ngaminan. Ay, anyan. Nagliday gayam ti awan kadkaduan na. Anak ko, madlaw mo ka day. Kasla matawan matatao di tabalay da tata Macardo. Un nga rod nanang. Nadamag ko apimanaw da Glendan apaman anak kapasngay. Ni mo tata Cardo. Agnanaad ka nun iti kalapaw na iti bangkag da. Lukas ta, agmay-may sa ni Puring dita. Un nanang. Jak mo't makitkita nga minarumwar. Agin lalabasak man no bigat, takasaritak tuman. Nakikitaan nyo Tamang pagsasawan na kayo manan. Saan mo't siguro, anak ko? Saanan nga agaw-awid ni Cardo dito'y balay, kakalusing. Madlaw alikliklikan na. Tanumapanak ijay bangkag. Irana na ti mapanagsakati. Di nakasarsarita no agkita kami. Pati ni Glenda nga anak ko, kailiw kon. Ay, nagrigat gayam ti agmaymaysa, kaka. Ay, kaasi ka mo nga rod. Ano kasta, kakapuring? Agyamanak iti yumay mo dito'y balay, kakalusing. Wan, danang yagak iti meriendam. Di kagdanag, kalutluto day ta. Pakawanan na kumaa. Amok asaan ama iparbang dagiti nasasaokan ka. Aklunak nga apal ko lang day chay. Taado ti matultulungam at tao. Idinto ta siya katawan. Ala, lipat mo day ta kaka. Agkaaruba ta. Isarumbang lang agsin na kita. Saan ta ko mga gin-ginura. Tamaditi kasta. No siyak matkit day awan gurakan ka. Si kalaang matimang gurgura kanyak. Idi dayta. Saan itan kakalusing? Ay, mayat nga rod ano kasta kakapuring. Ay, naragragsak mo lang ti agbyag. No awan imimpanam agura kan apal iti kaunggam, kaka. Wen, agpaiso launay dayta, kaka. Cardo lakay, alamatan na. Agawid tan ijay balay. Nagrigat agmaymaysa. Pasensyakan poreng. Malagip ko lang tayapukaw kan anak ta no andaki jay. So nituyak pa lang kalapaw ng agnaid. Agsublikan ijay balay. Tadwa tamang birok iti pagnanaid ang Glenda. Pagsublik idan ijay balay. Kailiw kumatan ti apo ko. Ay, Alaan, agaawid tan lakay. Pangaasim. Nay, apay ngay. Nakalukat mato'y balay. Kat no inrikap kumot da ito'y sakbay apim manawa kitay.
Amangan mo't no na nakastrak ngagtatakaw. Ay, sus. Tatang! Glenda, anak ko. Anak! Apay, nagapgapuan nyo. Iti kami pa amang ururay kada kayo. Naggapo kami di bangkag anak ko. Ay naimbag ta naghawid kayaon. Ay, Glenda, anak ko. Agyaman nakta nagsubli kayon nga agina. Tsaka mo ti aramidag ngagmaymay sa dito'y. Kasla akla mabagti. Nanang, Pakawanan na ko, anak ko. Siyak ti rason no apay apimanaw kayo iti apo ko, me. di kay madanagan. Saan kayo aginura, nanang? Inya dayok lati anak ko, tadyak kaya ta may raman itigura yu kanyak. Anak ko, di mo ipampanaw ti apo ko, me. Pangaasim ko, ma. Uwe, nanang. Kat agyaman nakmat. Tamaawat yun ti apo ko yu. Ay na, kamaudyanan na, naitabon matlangan ni tatang yaw Susan. Wan nga rod na naindang, awanan ti puyat. Aga sa mga minta nagbayag ti panakalamay na ngay. Dandanin sa dua a Domingo. Wan anana, takasano, inuray mi pa'y ngamin asimang patikabsat na ijay abroad. Ay, sumalagayam De, nagastusan kayo iti hustaw. Ta, nabayag ti panakalamay day di tatangyaw. Wan nana, ngam nabawi mi matlaang, taado tinangtad iti abuloy. Aya? Tano bumayag ti lamay, umadumat gayam ti maurno nga abuloy, nana. Ay, kastaya. Manungay matinauroryo nga abuloy. Nawadwad anana. Basta ad-ado nga amang ti abuloy ngam tinagastos mi ang nagpalamay. Kumusta ngay ni Nanang, Layda? Nakapsot nga rudan, manang. Kalaat mo't akim mapsutan. Makapangan pa'y wano saanan. Wan, nga masapol alugaw. Wano maiblender ti kanan na. Tamarigatanan nga agtilmong. Ay, kastaya. Makasaupay? Saan nga rudan, manang? Marigatan pa yun nga agsao. Ay, dandani nga rod apit na. Sa bagay, bakutan ni Nanang. Ipanminto ija ospital, manang. Barang pumigsapay. Ipanyo pa'y lang. Gastos manayn. Kat anya nga rod. Ano san tayo Basta agimbag pa'y ni Nanang. Ay na, palubusan tayon ni Nanang. No kayat nan kagina na. Alay, palubusan yawn, tabakutan. Tinasaya at alaak man kinidya balay. Nasyak mo ti mga sikaso kang kuwana. Na kami iti asawak. Kunak nga ipa-ospital mi kumapay, manang. Ay sanan, siyak tun ti mang ipa-ospital kang kuwana. Kaya't kumat nga sikasuan ni Nanang. Sigurado ka, manang? Wan? Kababain matkan ka, ano si kakanayon ti mga sasikaso kan kuana? Makitinulong akmat, Layda. Isoayawid kun ni Nanang. Itaman pa yan nagdisnudo ni Auntie Layda ang mga sikaso kan ni Apong, Nanang. Wan nga rod. Itatanakapsutan sa kundi disnudo amang tarepato kini Apong. Bayan tayo latan Taamang nagumura man no saan na mapagbigyan. Nagadunto man na sa unan. Wan sana bale ta indak to sarsarong karan ni Nanang. Siguradwak no nasaya at mutlati kasasaad na ijay balay daan tim nga indang. Masikasom nga raw ni Nanang indang. Wan? Duwata mga sikaso kan kuana. Amumbay ta makumiko makijitala on tanay panagraraip man ay. Wan ka day gurdo. Danag munaya. Siyak ti makamok ni Nanang. Apay lang amin nga nalam dito balay. Kit nagsaya at ikasasaan na di balay na kabagis aw. Dandani nga ron matayon. Dandani matayon kahit anya kumaita. Kahit kayat ko nga ipapas sa ati mga sikasukan ko na tadandani ka nga ron ti apinan. Malangarod Asikaswa manaimbang. Di mo baybayan ni Nanang. Tanay nakapsutay. Asikaswam iti hustaw.
Kumusta ni nanang manang indang? Ay gagasta nakapsutlat ta. Apay no ipantayo ija ospital. Agimbag pa'y siguro no mapaagasan. Bakutan ni nanang, Layda. Kaya't nakanuntagin na. Di na mula kaya't ti maipan ni ospital. Kasimot nga rod tilangan na. Nakapsut. Kat gastusam laki di pan mo no kaya mo, Layda. Agudwata iti magastos amana. Ay na, sana pa nang ibuy-boy ngam adun ti gastos ko kan ni nanang. Kunakmat ngamin nga alaon mi manan ijay balay. Ngam di mo mat kayat. Inalammat ngamin ijay balay. Kat sigod nga ijay ti ayan na. Kat kayat ko nga rodmat nga asikaswan, tanay bakutan. Dandanin ti apit na. Agbiag pa'y ni nanang itinapaot, basta mapaagasan. Sana tabakutan. Nakapso nga rodan. Dinan ka ba lang ti bagina? Kaya naan kagina na. No di mo masangot ti mga sikaso kin ni nanang. Alaak ijay balay. Ay saan? No ka ano aking mapso ni nanang samo kundi alaan. Madimot ati kasta. Anya kumatidakas iti dayta. Mayat kit di tamatulungan ka ang mga sikaso kin ni nanang manang. Basta agtalinad ni nanang dito'y balay. Indang, pinakanmaw ni nanang. Saan pa, Lakay? Ni anyat kukum ngay. Inkapakanunan aldawain. Mabisin nga taaya. Nagloko kan. Mabisin lakit di at aldawain. Nalabas ti bisinan. Sapay jakpay nakaluto iti lugaw akanan na. Agad na niya dinararamid mo ngay. Imbes at ikanan ni nanang tinumiro uno ang asikasuam. Saan may no jak ipalagip di mon sapay pakanunain. Ada nga rod na panak. Kasangsang pagkaw. Una emet ngamin ti mapan makikarkaruba. Imbes sa bantayam ni nanang. Di mo pwede gusto na so katam kumamay. Pati daya perna di mo pwede suksukatan. Disikan ti magsukat no kaya mau. Makitam ti kastang aramid mau. Inalalam pa lang amin ijibalay na kabagis mau. No baybay amat lagayam. Isublaim ijibalay na kabagis mau. Napiay dyan ta maasikaso daan na imbag. Saanan? Tadandani mo ilat apit nan. Masapula dito'y balay ti pagbugsutan ni nanang. Kat dito'y muta na malamayan. Tapno dito'y ti papanandag iti makilamay. Ay unay kan. Si bibiyag pala ni nanang ang dagitan ti ibagbagam. Ay na, di tanto malat turong na gurdo. Papanan na ngay no di matay. Amin tayo mat kat matay. Wala, gamit ti kasta panagsasaom. Kaslayap apuram ti ipapatay ti inam. Uray ata bakutang. Ay na, di tanto malat turong na kuna manan. Rogyam katagpakayon tapnadan tumaramatin tun lamay na. Naay. Agpartitay tulay ti may sa baboy. Mamidwatay lang agpakanan niya. First night kan last night lang. Ha? Agpakapitay tulaangan inton katengtengaan ti lamay, Lakay. Lakay, di magasak itay di balay daantim nga indang. Kinitak ni apong bakit kat ay na. Nagbangsit itayan tigdahan na. Anya? Nagrugit ti bado ni apong. Kanabasbasa ti idana. Ni, apay ngay. Baybay andan samot ti jayan. Alangan tayo laangan ni apong dito'y balay, Lakay. Ang mga nusanda ang mga sikaso ijay. Naimbag dito'y at aduta yung agsisinublat ang mga sikaso kankwana. Sige, takasaritak tuman ni nanang. Tain kam alaan niya apong iti balay daante. Di mon samot maasikaso ni nanang manang indang. Yawid min ijay balay, taamangan nubisi ka. Masangok! Diyo ka di pa kadanagan ni nanang takabalak mga sikaswan. Apay nga rot nagdungrit ngay. Nagbangsit pa'y dito'y pagididaan na. Madlaw asaan amadaldalusan ti idaan na. Italang na ita. Naranaam lang nga jak pa'y nakadalos. Ngam kanayon ko adalosan ti pagididaan na. Kanayon ko pa'y asukatan ti bado na. Kanayon ko apakanan. Ay, jak mamati manang.
Ado ti mangibagbaga adi mo as-asikaswan ni nanang. Taado ti makakitkita iti sitwasyon na. Iso apasensyakan manang, nga maasyanak ngamin kin ni nanang. Abay, awan pa nagtalot mo kanyak, Layda. Diyak amaw ti mga sikaso iti bakit. Ha? Nagalas ti ugali yaw. Wine, amaw, baknang kayaw. Nakurapay kami laeng. Basit ti balay may. Sana kasi ti balayo ang mansyon. Ang amoray basit ti balay may diyak baybayan ni nanang. Alaki din, agawid kan, Layda. Di ka pala impaawid ni nanang na di mo mudla masikasaw. Di ka pa imailutwan iti kanin na. Sursurando ka may tila papanam. Pampanawam tainam kat amom lang arod na nakapsutain. May saka mo alaklakayan. Di ka man makibibiyang, tasan mo nanang ti masignan. Na, talaga abalin suwag ti panagpampanunot mau indang. Indang, inka kita ni nanang. Saan samot tin ngagang angas? Ah, natayan. Wan samot, di mo't agang angasan. Wano itaray ta iji ospital. Ay, sanan. Napangarodan pag subliyang pailaan. Ha? Ay, kutaan niya nga ro taramidin ta. Inkayaban di kabsat mo na. Ta ipagkaamom ti papanawon ni nanang. Wano awaga mo no isaw. Pagkawanundak nanang, nauyos ti angas yung awa na kitisibayo. Kasano ngay, Layda, natayan ni nanang. Dito'y balayan na ati pakalamayan na, ta dito'y mo tinagbugsutan na. Ijay balay latta kuman, tanalawlawa ijay manang. Tapno naway at ipakalamayan na. Wine, amok, dakkel, di balayaw, basit ti balay may. Iso nga ipain nyo ti balay may. Naisa na kasta manang, tipon Grabe kayo, mate. Gaputabak nang kayo, kastan ti pa nagsasauyaw. Bakit? Di mo ikan iti maday akay papanan ti imbaga ni ipag. Husto matikunana. May mayat no iji balay da ti pakalamayan ni nanang. Sana wayuwaya nga adayo ijay. Sana kas dito'y balay nagbasit lang aroday. Nag-ipot pa'y tarupayan. Awan pagyanan ti makilamay. Basta dito'y balay ti pakalamayan ni nanang. Siyak ti matungpal, ta siyak ti inaw na. Ala, baybay antayon no kasta ti kayat niya anti ama pasamak nanang. Mangted tay latan ay titulong tayo kanakwada. Alam nga rod, intay bakitsenda. Tagumatang tayo iti maaramat iti lamay ni nanang. Gumatang tayo iti masapsapol para iti panakalamay ni apong yu anak ko. Sige, tay saganak tilugan. Ante, gimatang kami ti adu a kape, asukar, gatas, tinapay, ken daduma pa yung masapsapol iti kusina. Ay ka, nasaya at nga rod ano kasta. Aywan, gimatang kayo iti masida. Walang ti, kumpleto, pati Ricardo. Nala, anusan nyo pa'y latag gastos atanay, awa mo makukwartamay. Naimbagla kada kayo at aba nang kayaw. Sana kas kada kami ang nakurapay kami laang. Saan kami matabak nang, ante? Kaya't mila ti tumulong. Tamay-may sa tayo mo't nga rod na pamilya. Layda, uray di ka agkara umay dito'y balay. Di ka madanagan tanda kami mo diti asawa ka magbantay iti bangkay ni nanang. Kaya't ko abantayan ni nanang manang. Mapuyatan ka, mabannog ka pa'y. Aginana ka kidi. Umay kan tulangan inton last night na. Kaano aya nga itabon tayo ni nanang manang? Di tayo pala pagsasaritaan ti tabon, tanay katkatay na pailaan. Di pala pan nakalamay na ati panunutan tayo. Pasensya kayong Susan, balasang ko ang ay na, awan may pasangok ka merienda. Kapilaan ati may pasangok kada kayong umay makilamay. Okay lang, nana. Di da kang pakadanagan. Tasaan mat aday ta merienda ti imayan mi dito'y lamayan. Umay kami makipagrit na. Naawam mo ngamin makukwarta may. Adama ba nangakabsat ko ngam ni da magipon wakiti kinabak nang da. Ha? Sige, tamang tudak ititulong ko, nana.
Sa bali pa'y tiitad ko nga abuloy ko. Awatin nyo to'y sangaribo. Tanaimbagla paggatang nyo iti masapsapol nyo dito'y lamayan. Ay na, ay agyaman ak Susan. Anya daytoy ngay. Abuloy mo, wano. Tulong ko day tanana. Sa bali pa'y tiitad ko nga abuloy ko. Ay, agyaman ak nga ron no kasta balasang ko. Ay na, nagsayaat kayo akakaruba. Managtulong kayo. Kahit anwam nga raw dagiti gatangan da kabagis mo. No di mo ipasango ka dagiti umay makilamay. Nagano dagiti ginatang da nga abasto para itilamay. Bay-bay am dagijay. Tasan mo ta mabangles. Kan nakarep mo dagijay masida. Napumpun nun tirip. Tadi mo mo't ipakan ka dagiti makilamay. Pati dagiti gatas nakadulay. Dagiti tinapay. Amang ano ag-expire dagijay. Saan? Kinitak ti expiry date na. Mabayag pa'y. Di kalagbain iti kastangar aramidam. Tiyam mo da kabagis mo. Naibusan ti intid da nga abastaw. Ang di daam mo ang nakadulin gayam. Di ka kagyaman ta na diskarte to asawam. Amok tararamidag. Di kag pampanuno malaklakayan. Di mo nga minamot ag diskarte. Kapoy ka. Na. Kano ngay amay pumpun ni Nanang manang indang. Makalawasan ang malamlamayan. Nabayag sa una yun day tamanang. Itabon tayon san. Ay san? Urayan tayo pa nininang ko. Ako marin na ija Amerika. Ha? Apay, agawid ka no ay amanang. Wen ka no nga road. Urayan tayo. Ta sumangput into no maya lawas. Naimbag ano makabiyahe pa'y. Kat sigurado abakutan. Takatauban na laki din ni Nanang. Napigsapay day jay. Kan sana madlaw abakit una yun, tanaparagsit abakit. Natarake, iso akaslasaan na bumakbakit. Anya? Iso ayuray tayon takababain mat. Sapa imbaga na nga urayan tayo. Bisprin nga min ni Nanang dayja kumari na kay. Iso alamayan tayo pa ni Nanang. Taurayan tayo jay taga-Amerika kumari na. Kat, sumangput nga tante kumari niya apong aga po ija Amerika, lakay. Ay na, napospon ka no mati panagawid na. Inton maminsan ka no man na Domingo. Anya, kasanon nga niya apong. Itabon tayo ka din? Saan ka no pa'y mat? Taurayan tayo asumangput niya bispren na manipod Amerika. Ay, may extend nga ron manan at ilamay no kasta. Kapilitan bakit? Papa namin dang, nakasukat ka mait. Mapanak man ija istasyon ti radyo tayo nakagpanawagan. Ipanawagan ko man tipan nakatay ni Nanang. Ada nga min dagitay kakabagyan na itinagapon na lugar ka. Kan dagitay gagayam na ija na tuma-tuma lugar. Gagayam na? Naimbag no si bibiyag pa dagita gagayam na. Kadagi dyan nakda. Anyat amom ngay no agipawit day tabuloy da. Anya? Pasig abak nang dagitay gagayam ni Nanang. Isadak kalakit di titad ng abuloy. No mamwanda na tayan. Sige, mapanak kung tanyal dawan. Tonton! Ay na, naibag ta nakita ka dito'y ili ading ko. Ni manang indang. Da kayo mo't gayam na ita. Kumusta? Ay, kastoy ay naman adi ka, dadi tayo nagkikita. Ay, minatayan kami ading ko. Natayan ni Nanang me. Ay kastaya. Makipaglaning itak manang. Ay, agyamanak. Pakibagam tumang aron ka ni Nanang mo. Tanatayan ti bispren na. Nabayagan anatay ni Nanang me, manang. Anya? Ay, natayan na ya. Diyak pa'y naamuan na natay gaya man. Una, dayumod namin na lugar ti ayan may. Nagsakit ngamin. Ay, kasta aya. Kunak no nabiyag pa'y.
Ta dumawat ako maiti abuloy na. Ay, siya kung timangten, manang. Anto iti sangaribo. Pasensya kayo na. Day talang timaited ko. Ay na, dakkalaban nagdaytuyan, ading ko. Agyamanak, Nay, bilbilangan man ang tabuloy baka di ka lama kainid na. Minigat na bilangan na ita. Kita kano manay nayunan mo't laang. Kani idulin ko adagos ti mauror na mga nukauten da. Itabon tayaw ni nanang. Nabayagan na malamlamayan. Di mo ko na ayabot mo iti makabulan. Kaawampay nga ron gayam na nga gapo eja Amerika. Di tayon orayon. Namin anon anapos paon. Las tugmon samad tapno mayatid duglaang ti lamay. Kat mayatid dugmat ti panagurur mo iti abulay. Agdal na ka mamad. Saan man natila lawlawatam? Into na damakangagkan ka kababaeng. Talaga nakababaen ti kastangar aramida mindang. Pati dagitay itida amasida kan bisbiskwit iduldulin mo. Imbis nga ipakan mo kadagiti umay makilamay. Ay na, nagbabak ng maladag iti umay makilamlamay. Di agbalon da, no kaya da? Ha? Amuda mo ti sitwasyon tayo tibiyag. Nakurapay talaan. Kan may saan mga umay agmeryenda ti gagaraan da ditoy. Umay da makipagrik na. Makilamay da, lakay. Gordo, lakay agrik ka man. Uy, Gordo. Apay ay indang. Anay ko, tsaka bala ng tisakit ti tiyan ko. Marikata naknagangas. Maulawak pa yan. Grabe ti sakina. Anay. Apay, anyat kinkinan mo aya. Yado, ate kinkinan ko. Aglalaok. Ay na, nagsakita talagan. Maulawakon. Agpurawan ti panaghitak. Ala, itaray na kalangan iti ospital. Anyat ko na ti doktor ngay, Gordo. Masapul ka na maupira ka. Ado kanon ti bataom, kat masapul na maupira ka. Anya, kasanon nga ti lamay ni Nanang. Paitabon tayo, tapno maasikaso ka dito ospital. Tanay, makonfine ka. Gordo, bantayam dya buloy ang mga nutakawan da. Ay na, agnangabit kan patay ngam day tapay la abulaw iti pampanunutam. Diyo pa itabon ni Nanang. Iso pa iti maurur nga abuloy. Ado pa iti umay makilamay. Alang arod unaam ni Nanang. Maitabon kan taon ngam di pala na itabon ni Nanang. Katagpasumad. Anyat kayat mau. Asinaw ti una kada kayo ni Nanang amay tabaw. Ni Nanang, siyempre. Paitabon tayo nga roda ni Nanang. Tanusyak ti masurawn. Jak umay dito ospital kat makamukan ang mga sikaso iti bagbagim ditaw. Ala, di ka madanagan. Tasaan kami abumingay iti abuloy, manang. Ipabusoy mi kan, takas tamat dan ti sasaadam. Wen nga roda, nagdakkel magayam ti kasapulan para iti pan nakauperak. Isun ati tulong mi kan ka, manang. Jay na ur-ur nga abuloy. Damag ko adakkel kano ti na ur-ur akwarta iti pan nakalamay day dinanang ka. Rombang la asyak ti papanante abuloy. Tabalay may tinakalamayan na. Uwan, ukam amin. Tanaimbag la pagpaagas mo, manang. Yang ay, naragsak kay ti kasta nagbanagam. Gordo. Pwede kag balaw indang. Nga amangan nuga po iti kinaagum mau iso anapasamak ken kati kasta. Malaksid kadag iti bato di tatyan mau. Adda pa'y sabalay asakit mau. Nangataw ti blood sugar mau. High blood ka. Ken adda kano bato iti kidney. Ken adda fatty liver mau. Apay ngay. Agkakanat mo ti sakit ko, Gordo.
Inagumam ti abulaw ingem kurang pa'y gayam apagagas mo. Kabut-buteng ngamin ti agag-agaw tanarigat ti makarma. Nakarma ak nga taaya, gordo. Tapi akala at timpor na kita saksakit ko. Ay, tsaka mo. Ngem pagpampanunutam daytan indang. Sapay ko maamiris mo dagiti bigdaut nga aramin mo. Agbabawi ka, ket agbalbaliw ka, bareng maagasan ka pa'y. Istong lakay. Apay atong galumawag ka kat agoy uyag ka. Atsak man amoy kinahit nga uyag. Di mo't may kika. Oray ag tumarak, isulat tamay. Awan pagbaliwan na. Agpa-check up ka ngamin Idi pa lang ay bagbaga ka agpa-check up ka. Ngam di mo mo't ngamin araramidan. Bando. Sayang ti kwarta. Ay, basta agpa-check up ka. Agipaw itak iti kwarta. Manungay, tiipawit mo, hulya ba ka? Uray, 10,000 pesos Basta agpa-check up ka, wan. Ay, alaman nga raw. Diyak kumakayat ka, pa-check up nun. Ang gaputakit daw mo. Sige, pagbigyan ka ba ka? Ala-ala nga rudan. Tadapay aramidag. Merinda ka ba, Listong? Merinda ko na yaw. Ay, sige Nay, talaga yan. Mabit lang Anyat kayat yung merienda ya. Ay, nangadumad ti kwartam istaw. Sagsasangaribo pa'y. Pinawitan na kakadimanan ni Hulya nga anak ka. Uy, apa yata na? Ang reklamo yan? Ibagayo kasapulan nyo ti kwarta, taikan kayo. Saan kumatila pangigas-gastusa, ti kwartayo baraw. Awan bibiyang yon tatang. Agasawa kamin ka ni Hulya. Apayakas lang ng sakit tinakam yun, pauitan na. Agasawa kami may. Saan nakasta? Ragalas lang pintyar aramida. Pagbisbisyong lang ti kwarta pagrigregatan ti anak may. Ay kat kwarta mi mat nga agasawa ti ususaran. Agdaw-dawa ta kaya ka na kayo. Man nakibiyang kay launa ya katugangan. Iso nga adutisan nga kikinaawatan nga agasawa. Tadalat talaga tayo kaskara kayo. Aman nakibiyang akatugangan. Kasana o adi kam makibiyang. Kat kastamot ti aramid mo. Anit kaya ti merienda ya? Ta ilibre kayo tatang. Tapno di kayo sumanaon. Anya? Ilag aman yung ninanang iti merienda na. Ta mangala kayon. Kalpasan na, agawid kayo. Hello, Hulya anak kaw. Adaman damagay. Pinawitam ka di manen iti kwarta jay asawam. Nanang, uray ka na yung kuapawitan iti kwarta ni Istong. Awan pakibiyangan nyo ijayan. Ay, damdamagag laeng anak ko. Tanakita ka nun ni tatang mo store nga agpay-pay-pay iti sagsasangaribo a kwarta. Ipaspasikat na kanaw ti kwarta na. Nagilibre pa'y kanu a store. Pagpa-check up na, nanang. Na, apay, anyat marikrik na aya. Nabayag namin na di uyag na nga. Saan nga agim imbag? Uyag! Ha! Kasla jak mo mangmangag nga aguyag. Kasla na salun at mat ni istaw. Panagkunayo lang mat daytaan nanang. Ngam kanayon ti panaguyuyag na. Tatunggal umawag, nagunag ti uyag na, nanang. Kasta aya. Na. Jak nadlaw dayta anak ko. Wan tailimlimit na. Di na kaya't nga agdanag kayo. Ha? Ala, nanang, tani. At dabay aramidet. Baliwan tayong tumanong tiag sarita, wan. Bye! Wawan. Bye, anak ko. Hello, Istong. Kamusta kan? Huli asawa. Kagap-gap lang na ito. Okay. Kumusta nga iti-check up mo? Pinagsangsangit ka. Huli ba kayo?
Awanan, dandaniak sa matayo. Ha? Apay ay lakay. Anyat sakit mo aya. Tanda kanumat gaya mo kanser ko. Isasaan nga imimbag tuyat to. Anya kanser ngay. Lang kanser kanumat bakit? Awanan, mapalo kan iti mabiit bakit? Ala, di ka mamudag sa uiti kastais, tol. Agimbag ka pa'y. Kat, anyat ko na ti doktor ngay. Agagasak ka na mga resan-san, tagastos lang dahita. Urayot natan ati papatay ka. Ay, saan agagas ka lakay. Pawitan ka, iti pagagas mo. No kasapulan nga umutangak. Aramidag, basta agimbag ka. Uri di kang umutang bakit. Basta nayunam lang tayo ipawpawit mo iti binulan. Pagdublem lang siguro. Sigurado ka? Uy, di ka umutang. Nanarigat ni may lumlum iti utang. Sige nga, Rod. Agpawitan din itong bigat. Tapno marugyamon ti agagas, wen? Uwan kulya. Agyakan akong laikon ka. Asawa ka. Iso arumbang lang nga tulungan ka. Ala, agpaimbag ka nga, Rod, wen? Tumaram amin nga ireseta na nga agas mo. Hello, Istong. Kumusta kan? Kastiya, nakapsulat ta. Diyak makaluto iti kanag. Ibagak ka ni Nanang. Tao may payla di tabalay. Takadwain na ka. Kapapain, urasanan. Ikan, amumat nga ado ti saw-saw na nanang mo may papangkaniyak. Kat, kasano ka nga rudon nga eh? Mga alaklangan ang kitangdanan ta ababaunan. Ha? Sige. Sino nga iti ayabanta? Sapay awanak dita. Ano ti mabalin na maala bakit? Di mo pa katanagan na ita. Siya ko unti makaamo. Ala nga, Rod. Basta agpaimbag ka, wen? Ti kayat ko, no agawid akto, naimbag kan lakay. Ay, awan bakit? Di na pa katanagan nito. Basta ada ka doon. Awan problema. Mga lalaki ka pa rin ang babaunan ta. Sige nga, Rod, lakay. Kita tayo na singkot ababaunan, wen? Nakita tayo babaunan da istaw, lakay. Jak amo ano, iso tayo nakita kini limaba sa kiti balayda. Tayo ubing napintas sa babae. Ay, uwan. Ada mo babaunan da. Tawan ka nungarod mga sikaso kani istaw. Ada ka no sakit nan, saan na makalutaw iti kanina. Ha? Pudno nga ta, masakit jay manugang mo. Ha? Kasla nagsaranta mo, hindi na pa nag-jay balayda. Ngam hindi nakita na, ay bigla akim mapsaw. Kaya mo ganun sa balay, di nariknak hindi nakita jay babaunan da. Kasla saan mo ita babaunan tilangana. Nagsosyal mo ita babae. Ay narigat ti agsasaw. Ang amuray siya sa balay ti marikrik naklakay. Nagatidog may ti kukuna. Nakamanicure pedicure pa'y. Kandi alahas. Kasjay ayati katulaw. Kaslawam mo amo na trabaho. Ngayon Tagaano nga talay dya babae ay Diyak mo. Tadyak pa'y ngamin nakasarita. Ang palut putek tau dayjay a babae. Taga-ano ka nga'y balasang ko. Taga-kabangi-bangi ili, Nana. Nagpintas ka, balasang. Naimbag man, takayat mo ti agbalin ababa unay. Wen atawan mo't sa bali at trabaho ang mastra ka, Nana. Manut tawon mo ngay.
21 kun anana. Ngam, apay nagadwa damdamagan nyo kanya. Ay, kwa. Awan. Kaya't kalaing may ama-am mo na imbag. Balasang ko. Ayan mo. Igawan naman. Magising ako. Ay, mabisinan ni Manong Istong. Panawan kayo pa dito'y nana ha. Sige. Mapanak mo tantan maluman. Pakibagam tulaangan ka ni Istong at magasak. Ay na. No nakitam lako matitsura jay katulong da Istong. Mapamulagat kalakay. Apay aya. Agasaman, naka-short pant itinayul-al. Kan hanging tibado na. Makikita niya pusog na. Anya, ay nakman nga ron kitaan nagpaisumat na ti ibagbagam. Apay nagkatos ka nga. Nakitaan nga. Pagpanpantasya ang muda jay, babae, Saan ba't Itanya agapaw. Kaya't ko lang matapon kan timbagam. Sana na masapul apeng kem. Taag paiso amin nga ibagbagam. Karang kanjang dayjay ang babaunan lakay. Talaga kaslasaan na babaunan. Hindi pa nagkita kenkwa na. Nyala, ditan pagpanunutan iti dakas jay manugang ta. Tamang nagbidot talaang iti atap. Sa paila ko mga rod takas ta nga agpaisaw lakay. Ay sos, paliwan nga na imbag yung manugang yung bertaw. Tanay, sa balin ti madmadlaw may kadakwada iti babaunan na. Apay ayaman ang aryang? Kano mamin makita mi nga agsinaklo dahil di parangan da. Andiya? Ken kanayon da rumwar. Mapanda makisugsugal. Agkuy-kuyog da kanayon. Andiya? Kaano pa yan naglayo na tama ng aryang? Nabayagan na. Ngam di kam lagtagtagari. Narigat ti may ramraman. Ngam masyanak mo nga minijanak mo nga deja abroad. Pagrigrigatag na ti sugsugal dagi jay dwa. Ay, agyaman ang itiday tanay bagang manang. Katap no mamati ka. Kasaritam to di apukok. At da iti silpon na di video dagiti dwa. Binidyo na ngamin iday daday di sugalan. Naglailo da iti tunggal maysa. Mga asiyo tatang, di yu kumamot dadaulan ti asawak kanyak Sana pa nang dadailan ako. Panang isakit yan aramidin may. Tang, masakit ti asawak. Sana makaruwar day di ang makisugal. At David din siya may anak ko. Ipuruwar kuntukin ka. Anya? Sungag-sugsugalak. Pangililiwag ko iti parikot ko. May papaniti sakit ko bakit. Kanday tayo forward akin ka video. Di mo kumaikan iti sabalya kay papananday ta. Talaga nasingad kami iti babaunan ta. Kaslag kabsat kami. Apay nga, kurang na laging nagkayo iti katulong. Itala makita tinala mababaw na. Nagpintas kan ubing pa'y matgayam. May mayat ti ubing tanapigsa ang mga sikaso kanyak. Ano bakit ti alaag? Ay hawanan Hindi na maasikaso. Istong, sapay na kuma, tawan kinapudno dagiti dandanon da kanya. Uwan bakit? Mataya ko ni Timothy. Pagkatapan nagpailang awan madlingar aramidak bakit? Pangililiwag ko na iti parikot ko, ti panagsugsugal ko no daduma. Iso, mawatan na ko hulya asawa. Lakay, masikugsamag jay katulong ni Istong. Nadlaw mo mo't kaya pweda. Dumakdak kilan ngagpaiso di tiyan na. Na. Apay ngay akas jay lakay. Ada nga tanobyo na.
Diyan mo Lupod naman na ita. Apay di na yawid na dyan, babae. Ipalubos na nga ta, ngagkat-katulong na ta, nga uray masikugay. Ha? Wait nga ron Ay na, sapay lang kumatasan apod no ti atap ko lakay. Sa balay ti mapampanunot ko nga main. Uray siya nga raw. Ay na,ag-aawid ko mga minang jay anak ta. Mabit lang, umayin. Lalo. Kumusta kan, Istong? Ha? Julia, andakan. Wen, kumusta ka? Kasta, marigirigatan. Anay ko. Ne. Apa nga akala at naglusdoy ka, Istong? At jak kabalan ti. Tumagdarit ni mabayag bakit. Ako piti baroko ko. Ha? Nagsakit kilamis ko. Anya, ala, umay ka nga rod. Tulungan ka, tumagdara, umay ka. Mabit sa ngamin ang tiapit ko bakit. Di ka ang sauwi, di kasta. Limok magkamit. Kasla, saan ka mo't nga agsakit lakay? Anya saan? Agsakita. Ilok-lok magkunanang iti aga sa tumtumarag. Stop! Magsigal mo Ha? ito! Agkalakagsamad kan! Ayan mo, stop! Ayan din sa Istong. Sino tayo, Jay? Ako dita silid bakit? Jay babaw nun tayo, Jay. Masikog namin. Kabulanan nan. Pinanawan tin nakasikog kin ko na. Kasi nga nagtalinoko na piman. Ha? Stop! Ay, Wan! Umaya na isa! Umaya ka! Kalahat mo't apimigsan, Istong. Nagpartas mo't asimrak ijay silet. Itatana ka anaka kun, Istong. Ibagamon tagpaisok ni Manang Julia. Aguli magkaaysa. Ang mga numangag na kati asawa. Kunam, uray maamuan na ti amin may papankadata. Saan ka mabutang? Kwa, saan ko pangita? Ang mga nag-iskandalo ti asawa. No di mo ibaga. Siya kung ti mangipod no iti amin kan kwa na. Ilaban ko ti karbangan ming aginakan ka. Ilimod tapay lang ti amin ay sa pangasim. Awanan ti rumbang nga ilimod yo, Istong. Ay sa. Ha? Awanan ka itibain, Istong! Kuya, pagkawalan na ko ma. Nailaw anak. Masika ko makanyak. At sakit ko. Awan sakit mo! Nakasaritak ti ibagbagam a doktor mo. Kat napanagnakat ti amin kan kwa na. Inulbudan nak, Istong! Pakawalan na ko mahulya. Kat sikamat a babae. Agyaman ka. Takaan anak mo. Tano saan? Karaman ka madanggan. Pagpilyam ani Istong na sino ti pilyan na kadata Manang. Siyak ti pilyan na. Tas siyak ti asawa na. Iso apo manaw kan dito'y balay sika a babae. Istong, agsao ka. Asino ti pilyam kada kami ni Manang Julia. Ay, ni Hulya ti pilyag. Tayo iso ti asawa. Iso ti ayatak. Pasensya ka na isa. Anya, napaklan ka magayam nga ulbot, Istong. Di mo matakdaran dagiti nagadua ka rin kanya. Julia, apay, di ka mabutang nga mga nuulitin na tinaramid na. Sinaam ki idain. Ay ayatak ti asawak nanang. Diyak ka ba ulan na mapukaw kanya? Nga oray at napututan na. Apay, di ka madismaya. Napakawan mo't kanyak nanang. Kan nagkari adinan ulitin tinaramid na. Madanagan kami iti inam anak kau. Saan na mapagtalkan jay asawam? Ulbod day jay. Kan nalaing nga artista. Isa di ka basta mamakilatan iti ibaganakin ka. Nalaka ati mangibagay ti suray. Ang di mo laamaw. Ikan tayo kumabay ti may sa abundaway ng balbaliw, tata.
Ala, sikat makamaw. Pangedeng mo na ita. Ket no anyan to ti ibunga na ita a desisyon mo. Awan to kumati pabasulam. Kaimbaga mimutan ti opinyon me iti inam. Hulya bakit? Naibus ka naman ang tigatas ni baby. Manong, ti kasapunam. Uray, 3,000 ano adda? Kapag gatang kumutta na iti diaper. Sige, mabit lang ang tamang tida. Na, apay akasta tilanggam nga imay dito'y balay Hulya. Adda problema, ni istong nanang. Di pa'y nagawin. Tual dawin ngawan iti balay. At niya, hay, napanan na nga'y. Kunana amapan makifiesta iti lugar ti kumpare na. Namdimot nagawawi dun. Diyak makontak ti cellphone na. Ay, madanaganak. Amang ano na bartak. Kat ada ng kurso na da kan kwa na. Kat anyan tinaramid da kan kwa na. Malala. Urayim latan na. Amang ano adaman sa balin nga umog na. Ha? Apay? Saan nga agparik na kin kaaya, Hulya? Ay no siya. Mariknak, no da sa balay nga ar-aramidin jay asawam. Ha? Imposible alukun nakmanan nanang. Nagkarimot adinan ulitin tinaramid na. Ay, sa apay lako mga raud, anak ko. Nagkapumanan. Napnapan namin ti manungal daw. Kastam na ka na yunin. Marmarapukaw ka dito'y balay. Oh, Hulya bakit? Pakawanan na ko ma. Nailaw anak mo na yun. Kat masikugan ti babae ang naglaw anak. Anya? Promise, last day to yun. Uri ipupok na kundi ti balay. Di ako narumartap na mabantayan na. Apay ngay naramid mo manan, istong! Apay! Hulya bakit? Ada pa'y kwartam dita. Naibus ka nun ti daya parti may kadwa aputot ko. Kan uray ti inauna aputot ko, awan kan ugatas nan. Pasensya ka na. Jaknot namin makasapol iti trabaho. Awan mo't mayat na master kan at trabaho. Awan kwarta. Ken maysa. Jak kayat asyak timang suporta iti saan kumot nga anak. Ala, anusam ka din bakit? Sana balay, takas la anak mumutan na gajay. Awan nga rot kwartak. Makaamu ka mutan nga agdiskitar iti itid mo kadagitang anak mo. Nagimot ka mutan, Hulya. Nagbalbaliwag lang arunan ng kasta ka pa'y. Hindi mo mutam mo ti makitinulang. Awan pa'y ganas ti pa nagbalbaliw ka. Lukas ka. Awan man na, hindi asawa. Awan nga rod tatang. Jak amu tinapnapanan na. Makalawasin ati nagawawin. Napanan na nga rudan ngay. Wano, adaman sa bali apagaw-awidan nan. Jak amu tatang. Jak amu. Dito'y tiimpagada nga ayan ni Stone. Sabay lang kumatawan madi ang manuktalak dito eh. Nagdagkala balay na ito eh. Aking balay nga tayo ti da ito eh. Agtutugak. Ha? Hulya? Apay nga da ka dito eh. Sika ti rumbeng apagdamaga kritikas na. Apay nga da ka dito eh. Aking balay iti da ito isto. Istong, sweetheart. Sino da ita? Sweetheart? Nukasta? Adamanan babaim istong? Hala, agawid ka, Hulya. Ladingit ang ni Veronica ti kayat ko adan naan. Isunti ay ayatek. Kat naagdarom ka, makaamu ka.
Awan maramidak. Anya! Ay. Nay, unay meten na ita sinaay mo sa raon. Mangagsapay ang naging ganita ka aruba. Kas ano kat nagpudot ti panawan. Saan nga umdas na ta electric pan? Imbag pa ni Mare Alma ta naka-aircon di balay na. Nagando apon ti kayo di tarubayan. Di ka ngamin nagpupupok dito unag ti balay Naparpari irmut la jirwar. Makapangisit nga rod mati darang ti init itarwar. Katsigod mo tanangisit ka. Kaya't kukumangarod mati pumudaw baset. Si kantumat ngamin. Lay, apay asak manan ti pagpupudutam. Ada kumamat aircon ta no hanak nga linas-lastugan edi. Linastugan na sasawam mo. Kunamat ngamin edi nga pulis ka. Namati akmat. Dati amukot nakajakpat akon nga kaslakan ni Alma. Ngam tanod ka lang matgayam. Barangay pulis mo, tiyawag da ka na kamay. Saan ka na Katimbagam ko mga sigud Tapno naliklikan ka pa'y. Sa mulang matimbaga kanyak nga tanod ka lang gayam, idinasikugan na kon. Anya pa'y ti maramidak ngay. Ay, agdala ka ditan sa raon. Amok manin, titurungan na ito asaritaan. Mapanmanan iti asawa ni Alma agayem mo, amay sa nga engineer. Bayam ka din bakit? Sana balit na nagagutak mo. Maited ko amin nakasapulan ti anak ta iji pagadalan. Bulbulas tugi ka ngamin. Inlawlaw anak nga perperme. Ne, si kamat gayam ti masabat ko, Mare. Abay, naggapuam. Nagpalinggi kan samat Nagapuak man ijay ili, Mare. Napan ko inalatay paw iti asawa. Umadaniman nga minang ka ti panagbayad ti anak ko ijay pagadalan da. Aya, private school samat dya pag-isiskulaan dya anak mo niya. Taisumat di kayat nila kay. Kat di anak mo nga ijay kadipay la public school ti pag-isiskulaan na. Ay, Mare. Han nga bali tagpadamat lang ti kalidad ti edukasyon iti private kan public. Adamatan kadagi dya ubing no ipasnak da tag-eskwela. Ngam no siya, kanayon ko nga bagbagan dya anak me. Nang runakat medyo narigat dya inala na nga kurso. Ay, uray dya balasang ko, Mare. Kayat nakano tag-isuro. Ngam dya kayat, tapara lang kadagi ti marigrigat ti kasta kurso. Kakaiso na akabailan mi apagadalan iti nalatak apagadalan. Kalpasan na, kasdi laeng akurso ti alaan na. Adda gayam kurso nga para iti marigrigat lang. Talaga nga adda, Mare. Mala, panawan ka pa'y, Mare, tanay. Hay, nagpudot dito'y ruwan. Sayang tay sunblock ko. Sapay nagngina ti pinanggatang nila kay ko. Ala, panawan kan, Mare. Ay, unayin day dya nga Mare Alma. Nakaasawala ang iti profesional. Kas jacket din tayo si style na. Sab-sab walimatan. Apalam manin ako nak bakit? Han ko nga apalan, ti kas dya nga tao. Unamlamat no asinumatan. Ay, wan gayam, ayan nga ni Rico nga anak ta. Weekend matad ta. Di mat, awan eskwela na. Dapat tumulong mat ije bangkag. Imunan ije bangkag. Imbagak asumaruno aklatan. Alangarod ta ilutok dya karne nga ginatang ko ta isunti pangaldawan tayo. Balunan na kaming tulat ng arudan tanay. Ano pa iti maarami ni Jai? Ay na, ibaon mo tulangan ni Rico nga umay ito Isunti mang ala. Nagpudot ti magmag na itarwar. Agpayong ka Nagadula ka ta pambarmon Nagado apayong kan payabyab dita. Naimbag man anak ko ta nakaawid ka. Mala, aginanakan, tamok anabannog ka nagbiyahe. Wen man nanang, talaga anabanugak tani. Nagwatiwat to mga minti biyahe manipo di jay syudan. Kayat mo, taiyugan ka laangan iti ka ng ijay silet mo. Tapno makainanaka na imbag. Saan na nanang? Rumwarak tulatan no mabisina. Kayat ko pa'y timapan agpag napag na ditarwar inton awanan ti init.
Takailiw ko ti pulo iti angin dito'y lugar tayo, nanang. Sige nga rod, anak ko. Kunak lang no di ka makaawi dita, Bea. Pasensya ka ni Rico. Ado nga minti na si Kaso iti pagadalan. Kamusta mo ti panagadal mo nga? Marigrigatan ak nga rodan. Ngamjak ipadpadlaw ko ni nanang tamangan noong tanak. Sapay ka na yun na nga ipalagi pasay-saya atak ka no ti panagadal ko. Oresyak nga rod. Ninanang tumat nga minti ng pili ti course ko. Diyak kayat ti course nga lalaat. Oresyak, Rico. Kinamaestra ti kayat ko a kurso ngam saan na kayat ni nanang ko. Kut naimbag mata na karwar ka. Di da ka biro ka ni Jibalayo? Saan? Tanagpakadaak ka ni tatang. Nalpas ko matan jar aramida. Ne, narabyan ka matriko. Kung tatang mo nga sarakam lang dagijay gagayam mo itarwar. Isumot, nanang. Nagbasketball kami ngami. Nagbasketball? Awam awit mo nga nagsukatam. Nakamaong kapay, kanong kaslahan kamat nga naglinglingat. Talaga kasto tilangak anak ki ay ayam, nanang. Aywan, amum ni biyang anak ni Alma nga gayam ko. Diyamang alala iti kinamedisina. Ha? Ay, jak unay am mo na dyan, nanang. Ta saan kami ang nagkaadalan? Ay, lik-lik ang pala ang timakiam-am mo ka dagiti babae. Tapno may pamaysam ti panag-iskwilam niya. Una nang. Imbag na nakasangpot kan, Bea, anak ko. Ala, ingkag palusan, tamangantan. Nanganak ko ni tirwar, nanang. Nabsuga kun. Aywan, anak ko. Damag ko kat nagawid ni Rico nga anak ni Mari Sharon. Ay, di ka makigaygayam iti dayjaywan. Amangan no armon na ka. Sapay nagpintas ka, anak ko. Ipamay samkit diti panagadal mo. Nang runa kat saan asin sinanday ta kurso nga inalang. Daytoy tumot nga minti pinili a kursok. Mano atawan pa'y ti urayan. Ay na, saan ang mapupuutan ti panaglabas ti aldaw no ipasnek mo ti panagadal mo. Basta saan ka pa'y ang makinobnobyo, ha? Tapno awan ti agbalin alapad iti panag-eskwelам. Ala, wala nanang. O sige nga ron, sumrag ako iti silid ko. Istimarot pa dagiti arwatag nga itugot ko manan nga agbiyahe intun bigat. Ay, pinmanaw manan dya anak talakay. Makatawan pa iti urayan san tumakalpas iti panag-eskwela na. Ay na, adan to na anak ta nga inhinyero. Pakita ak tumanda dya nga Mari Alma. Anday ta ka manay. Katkas ano mat ngamin, tagibas itan na matan tidado mga kurso. Gaputa medicine ati alalan dya anak na. Kung namatlan na sinumatan nga agsasao. Ha? Naimbag no makalpas iti panagadal na dya anak na. Baka makiasawa nga dagos, kat hampay nga nakatorpaos. Tila sasawam mat. Amo maya tigasat ti pada mataaw. Katagpay sumat. Iso nga bagbaga nga kanayon dya anak ta. Is straight to act, tapno hampay lang nga makigagarplain. Di mo unay istriktuan Tama nga no mabagkalmat jay anak mo kan ka. Ay haan, para matlang kanya na tararamidak. Nanakonching, gumatangak man. Anyat gatangam, Sharon balasang ko. Sabon man nga para labwa. Dato'y ti bayad ko, nanakonching. Gumatangak man mo, nanakonching. Mabit lang, alba Lakwak pa'y ni Sharon. Bilangag bito'y coins ngayong bayad na. Ay na, di kayon agpakarigat nga agbilang, nana. At iti sangaribo. Ikisayo di tantibayad tigat-gatangan na. Ne, adamat pagbayad ko Mari Alma. Wen ngam isupay ataktak na mutday tagbilang iti barbarya. Kasanun ngay no ado tayo a customer na. Sige nga rodan nana. Muto nga rodan data barbarya tayo libre na kano ni Mari Alma. Malang rod tayo sa nga ribula ang ti barya Iparparo pa na lang matunay kanyak nga ado ti kwarta na. Unayan dayjay. Urayan na nga makaigmak mat iti kasting agad at tasyak mat ti mga libre kanya na.
Anyamanan, ti tantanabutob mo dita siya round. Ayan tayo patpatimplak akapingay. Sa kalangan ti agtimpla ta, awanan ganas ko nga agkape. Dahil tumat ngamin nga Maria Alma. Ay na, sana makumpleto ti aldaw mo na awan may bagam iti dadya agayim mo. Katagpay sumat. Ipakpakita na launay nga adaan isaw nakatsyakat awanan. Makagradwar lang dyan anak ta. Makalong out ang tumatlaang. At danton maipanakal ta. Adda ka di pa'y nalipat ang magatangan. Awan na. Umayak laang ko mamakiin ni istorya. Aywan, siguro chismisan nakday jay asyaron anya nana. Anya kumangay di chismis na kan kabalasang kaw. Amok nga daapal ni Mari Sharon kanyak, nana. Ti kayat na, kanayon nak nga artapan. Idi ngamin katagpadpada kami laang iti kasasaan. Ngamit kita inyo mo ta. At damot basit makunkunakon iti biyag. Ta engineer kat nga rod tay asawa. Iso apagad adalan namot iti kina-engineer di anak na. Taapalan na kat nga rod. Mangal alam at ti kinamedisina di anak ko. Dakdakkel to ti sweldo ti anak ko. Tapaga-brodak to. Alakot. Sapay kumangarod tamakalpas di anak mo. Alma. Dakkel ti panagtalag ko iti anak ko, nana. Nang runa kat babae. Amok nga ipaspas na ti panagadal na. Ngam, tayo anak ni Mari Sharon nga Amangan kit din no sana sumsumrak day jay talalaki. Kadwan ngamin abulakbol kat lalaki. Bea, apay nga da ka ti boarding house ko? Jakon kayat ti agadal, Rico. Dituyak latan ayan mo. Agdan natalatan Anya? Marigatan ako na yun. Nagadupay ti bagsak ko. Jak may baga kaninanang ta sigurado nga ang tanak. Naimbagkan ka tamay sa atawan laangan kataglepas kan. Siyak ngay, mano atawan pa ti urayan. Kasano nga rod itan? Sigurado sana magustuhan ni nanang mo na ito Kat ilimod tapay laang at panagdan nata. Nailimod tan tupay kadag iti tadakkel ta ti relasyon ta. Kaya ko pa'y kumati makalipas. Oray marigatanak, ano sa kon Masyanak kamin kadananan kan tatang ko. Sika nga rin di makaamuri ko. Suportaran ka latta. Tulungan ka laangan aging ka makaturpos ka. Ngamno siya, talaga ajakon kaya't tag-eskwela. Hello, Bea. Mano abulan ng adi ka nagaw-awid, anak ko. Nanang. Amok, amakumikum ka. Tanarigat kat nga roday takursom. Iso apaw itan kalat tamanan iti allowance mo. Ibagamla ang numano ti kasapulam. Uwan, nanang. Ay, nanak ko. Siya kung ti kararagsakan numakalpas ka iti panagadal mo. At danton anak ko doktora. Alang arudan, nanang. Adupay ngamin dinaskan nga ramigag. Diyak pa'y lang makaawin, nanak ko. Agan-anad ka dita, Bye! Nagulbud ka manan ka ni nanang mo, Bea. Kanya nga rod ngay. Saan mo't ang mabalin nga agawid ak akastoy tilangak. Malasin ang tityan ko, Rico. Pasensya ka na. Saan mo't ang mabalin na yawid ka? Ano sang tapay lang at ikastoy? Saan na ba niya? Gawan mo't makaamam mo kadata dito nagabangan ta. Madanagan Rico. Jak amo na niya ti aramidan ti inak. Numaamuan na ti sitwasyon ko. Ores yak Ano sampay lang ti agmay-may sa dito boarding house no kas diyang agawidak. Masapul mo't ngamin nga agawidak iti weekend. Tamang nga agbalaw dananang na mabayag sa anak na makaawid. Ang plano kong nga ipudno ti amin kadananang ko. Anya? Sigurado ka? Ay, ang mga noong tanda ka. Ura yan Makaamoditan. Nanang, tatang, pakawanan da ko adda na si kuga.
Anya, nasikugan nga. Hangkaman nga mangrabrabak, Rico. Agpaisot ibagbagak nanang. Adda na si Kugak. Anya, no kasta. Inlimit mo, tekadat no biyam. Iso? Bakit? Agparbag ka kuma. Relax ka kumalaan. Di mo ipakpakita kanyak data nga babae. Ingga na nga hangka nga makalpas, Rico. Mano nga bulan langan makaturpus kan. Ngam na alampay lang tinang sikog. Pakawanan da kumana nang. Nay, bigbigat pa'y laang ngam adda ka man nandito itersi na kalma. Mayat pa'y tiisam mo. Nadamag mo ka din, Nana Conchita. Adda ka nun nasikugan ni Rico nga anak ni Sharon. O, di pudnuti ko na, asakit ti ulo lang ang dagiti lalaki. Di ba'y nakalpas iti panagadal na nakasikugan. Sana bali tabulan sa laangan ti palabsan kat agturpusan. Mamati kayo nga rudmat ang makaturpus pa'y. Ay kat, kumusta matan ti anak mo? Ay nanana, makumikom ije pagadalan da. Ang mumatan, napasnak nga agiskwela di anak mi. Saan akas iti anak jay kumarek nga alanganan ang makaturpos ta nakasikugmat gaya man. Ay unay matan Mari Alma, kasta gayam ti ibagbagam iti leklekudak. Naamwa kamin nga ichis-chis mismo ijay store. Kat pudnumat, amukmat nga apalan nakunay. Iso akayat nakngartapan. Nga, manya nga ita. Ay napagsartingam ngaminan di anak mo, Mare. Di yun tumala kabaala na pagadalan. Ngam ipilit yun, kat awan nga rudbus-busin nyo. Sakas jay pa'y anak kasi kong gayam ti anak yun. Ay, awan bibiyang mo itan. Mind your own business. Nanang, di na ko man kagura. Ay, basta i-promise mo kanyak nga ilepas mo ti panagadal mo Sa munto iyam amo no asino data nga girlfriend mo. Hangko kayat nga katkatawaan daklatan da dyan nga Mari Alma iti kasto nga napasamak. Nanang? Agturpos ka nga oray na kasiko ka, Uwa nanang. Umadanin ti panagturpos ko, Bea. Kat agsagana ka, tayawid kan tumatan. Wenrico, tadjakon ka ba ilang tagkarang agmaymaysa? Ni dakkelan to si Kugko. Saanan ama iliman. Iso na laang tamadandanagan tunggal malagip ko ni Nanang. Amangan no anya ti aramidan na kanyak numamuan na daytoy. Di kagdanag, tadi ka baybayan. Anya nga'y Nana Conchita, mapan kakadimat ijay ayanda Mari Sharon. Adda kanukat sag anada, ta nagturpos matgaya mantay anak na anak kasikog. Katun mapanak mat. Sika nga'y, di ka mapanaya. Ay kat mapanak mat anana. Bea, apaya masikog ka? Pakawanan dak kumananang. Mangibabain ka! Kasanon ti panagadal mo? Nabayagan ang nagsardengak, Nanang. Anya? Ay nakasano da ito yan? Sapay impalpalanggwad kun nga danto doktorang anak ko. Apay nga anak ko! Naimbagpay kada kayo, Nana. Naklundak adagos. Ngam ni Nanang, kasta unay apong tut na kanya. Oray to pa'y siya kat kagura na. Ang baybayam na dyan nga Nanang mo. Aywan gayam, agiskwela ka manan niya, ta siyak ti makamo iti apukok. Kakaiso na nga maya ti trabaho ni Rico ija abroad. Jakon kayat nga ituloy ti sigod a kursok, Nana. Marigatan ak unay. Alam, ano niya ti kurso nga kap-kap na kam. Agyaman nakmet kanyam atahan mo nga intulok nga maupay ni Rico iti panag-iskwela na. Amok nga narigatan, ta siyak nga rod tinagpili iti alaan na nga kurso, idi.
Wen ka nung arod nanang, idikwan, kinayat na latamot. Tadi na kayo kanukayat apaayon. Apay nga da kayo dito'y Nana Conchita. Naging ka ka dita. Nasakit pa'y latinakam mo kinibaya. Nana, husto ko man. Awan ko matipabasulam. No napaay ka man iti arapaap mo para iti anak mo. Tinapatag at nagunod na matlaang ti arapaap na iti biyag. Kasjay matan kinararamid na. Awanan, alanganan ang makaturpos na ijay. Di kay mapukawan itinamnama. Marisyaron, pakawanan na kumaa. Kastamot kan kabay anak ko. Ay na, kamaudyanan na. Nagkapya kayo matlaangan. Nabayagan tayo na udya pa nagkuyog yu ah. Naan-anayan ti kinaragsak ko ita nanang. Kinapudno na, mababain na kanak ko. Nangrunakan ka, Marisyaron. Nagbalinak apalangwad launay. Ay, kasta akmat amare. Inapalan ka launay idingam. Han gayam nga rumbang ti kasjay. Ala, tinapatag. Naragsak tayo amin itang aldaw ti panagkalay sa dagiti anak tayo. Abalayan. Wana abalayan. Katsapay ko mata ginayon ti kinaragsak dagiti anak tayo. Sapay ko maabalayan. Kahit kumusta jay kalkalyam akinabaknang Luis? Bambanok na jay tatang. Apay awan. Awan nga ro. Sa masurunan. Nabanugak lang nagkalkali jay. Ay, kung nagtumot nga minken ka nga awan maganab mo dita. May mayat no adda detektor. Nagnginan tumot tikas jay. Ay na. Agmula kakit day tinatang ka ng protas tapno adan to apitem nga ilakaw. Kanon to paya bumaknangat na kasta. May mayat ti balitok ka sa kulan ta instant ti panagbaknang. Ay na, inkakit di agaplay aminero anak kaw. May mayat ti agsarili tatang tabukudak tumat ti masakulak. Pagsapulam nga rod ngay kat awan may nabayag kan ngagsapsapol iti kasta ngam awan mo't uray tiping abalitok lako maamasarakam. Ay, makapanlog mat nga rudan tatang kasla masaduta kaun. Ay na. Unay mo't daytan Luis. Bigbigat nagsusuyaab ka. Napuyatan ak nga ro. Pinuyat nak yan ay tagtagainap ko igirabi eh. Lina bakit? Anyaman tinay tagtagainap mo na ya. Bimak nangak ka no. Diyak ka no mabilang tilugan ka. Talo ka no adadakkel abalay ti balay ka. Kan nagano ka no ti katulong ka. Anya? Isa masiguradok bakit? Bumak nangak kong iti mabi eh. Ay, kasano ka ta bumaknang ka nakasadsadot ka mat. Ultimo mang tarimaan iti bubong ti balay ta di mo pa'y maaramin. Gapoy ti kinasadot mo. Basta marikrik na bumaknangak iti mabiit. Iso nga ganos talang bakit. Hindi ka kadi mapukawan iti namnama. Ay na Luisaya, no agarapaap kabuyo gamit aramid. Saan nga iti sa ulaang? Aggunay ka, agtrabaho ka. Kasano nga umado ti kwartam nagtugtugaw ka lang nga agsilsilpon diti balay? Saan mo't nga amin na bimak nang kat nagagat? At datay talaga na swerte. Kita, tay kalugaran tayo idi apada ang mamirmiraot. Hindi nakakali ti balitok, bimak nang. Instant ti ibabak nang na. Isapin manaw dan di ti lugar tayo. Di da kayat ti makikilan. Apay, agpaiso ayaday dyan da mag-idila kay. Uwin ko naklangarudan. Agpaiso day jay. Kat no damag ko nga dan nagdadakkel nga apartment da iti syudad. Nagado-kano pa iti pampasayro alugan dan. Ay, kastaya. Isa adyak mapukawan iti namnama bakal.
Patsik ang makaswerte ak tumat. Akas iti dayjay kalugaran tayaw. Bumaknang tan tumat bakit? Papanamlina. Inak man makisak ka nanang, tay supay titangdan ko. Si Kalaang. Ayan di asawam ngay. Inkuyog mo kumaa. Wano adan trabaho na. Anya nga da? Awan. Aday jay balay nakauldag manan. No kastamot la ka na yung sinaamon. Aglalaki Kalaangan, Lina. Tilay bagbagayo mo, nanang. An-anon ti sadot nga asawa. Dila agbain. Papakpakan lakan kan itag nanayon naglalayngan nan ngay. Makapanunot to mo laang, Gumagat to siguro. Narigang mo basta sinaaklatan, ta nagkasar kami mo. Kakaasi Kalaang no di mo sinaan da di lalaki anak ko. Sinaamkit din, ta sumapol ka iti baknang. Kanuray saan abaknang. Basta nagagat ngagtrabaho. Panawam kit din da di nga asawam anak ko. Saan ananang? Ayayatak ni Luis. Ada nagkinaryan mi anila ang patay ti mamagsina kada kami. Kat orayam pa'y lamatay ka, sabo sinaan da di nga asawam. Ay na anak ko, mabiit ka amatay no kastalaang. Tamaparigat ka iti trabaho. Bagbaga amanmet di anak mo, abalayan. Ibagam manmet ngagsapol iti trabaho na. Kitno ka na yun kung ay bagaday takin kwa na apalayan. Ngam di nakmet deng-denggan. Kakaasi jay anak ko ngagtrab-trabaho. Wen, abalayan, amok na ita. Ang awan met maramidak, ta di nakmet denggan. Depende ngamin iti panagpadakkel iti ubing ti kasta. Pinadakkel mo ngamin asadot di anak mo, iso akas jay. Ay, saan met na abalayan? Ta nagagat met idi ni Luis. Salasim madut met idi nangasawan. Jakman amaw iti daya nga anak kau. Isulaang matikas jay ka nagiti amin nga anak kau. Ala, mapan ka ijay balay da. Taing kabagbagaan jay anak mo, abalayan. Mandaram ngagtrabaho. Lina, bakit? Adda nabuyak iti social media. Nabuyam nga? Adda mo't gayam kinabaknang iti kayaw. Kayo nga? Adda mo't gayam na idulin abalitok kadag iti dadakkel a kayaw. Inlemmeng kano dagitay hap-hapon idi tiyempo ti gubat. Anya? Saan lagayam maiti unag ti dagati nang ilemmengan da kadag iti balitok. Adda pa'y gayam kadag iti puon ti kayaw. Imposible mo day tangay bagbagamon, Luis. Posible bakit nabuyak nga raw. Legit dahil dyan nabuyak. Taado ti views na. Apay, kaputado ti views na, legitan. Ay na, Luis, adon ti fake news ita. Uray inuulbudan, basta kumita day ti social media. Pudno nga rod day jay. Anya nga rod itangay? Rodyak manan, tagsapol iti kinabaknang. Bakit? Adda ka maglagayam dito'y sangot ti balay nga kap-kapi. Birbiro kang kamanlaingan. Adda ko may paramid ko kan ka, Luis. Plan-planuak nga raw no kasano ti pamayak iti aramidag to adakkel agay. Kano sa dino ti pangipwistuak iti garahe. Ni, apay, adda kwarta mapagparamid mo iti dakkel agay kan garahe. Ay, dandanin bakit? Basit la panagura yun, bumak ng taon. Ay na, sasawam mo. Kasano kumabumak nang ka kadi ka magtrabaho? Nakasansadot ka? Nukas kasano, siyak ti kaunaan asadot a bumak nang. Anya? Ipakita ka nagiti tao, asaan nga amin asadot wano istambay, kat awan napintas masakbayan na. Tilay bagbagam. Ingkaman kay di ka nalanjay likod ti kusina, tane. Kanayo na mornong ti danom ije tunggalag tudo. Wen, madamdaman taon tanay. Jack penal pa sa nagplano. Ay nagplano kanto no andan kwarta di tadakulap mo. Alaki din umay kan. Wen ka di. Ala, umuna ka ijayon. Tay busag pa ito'y kapay. Tatang, buludok man tay barita yo. Nay, an-anuam ti bareta, Lina.
Ay, kanalakman di likod di kusina. May tani agor nung tidanom no kas di nga agtudo. Apay asika ti mang kanal. Jay asawam Ayan ni Luis aya. Jakam mo. Agkapkapila itay di sango ti balay. Ngam kalaan mo man na nagpukaw. Anya? Ibagbagak nga iso ti mga ramid. Ngam kanayon ng mga itantan. Mabagbagtit sa ngaminon dyan nakyaw. Tatunggalag sao. Balitok ti bagbagana. Makasarak to kano iti balitok. Bumaknang to kano. Ay una yun na dya tao. Kaya sadot na ngamin ti pagturayan na. Imbes nga agtrabaho tapno makakwarta. Ang jebet la agar arapa apter aramiden nan. Dila agbain na dya always. Mala siya kaunti mga ramin iti dayjay palasangkaw. Ta awan pa imot papanak ita. Ay ala saanan tatang. Siyakon, kababain mat kada kayo. Pagbainam ko katawan mo't sabsabali. Sakit di ati rumbang nga agbain. Takas jay ti aramid jay anak kaw. Mangibabain. Ne, Luis, apay tagtagbatam tapuun ti manggangay. Tagtagari, di ka naariwawa, taamangan no adda makangagkan ka. Dalan ti hapon dito'y initsimpo ti gubat. Adda posibilidad na, adito'y kayo tinangilamangan day ti balitok. Anya? Adda ngamin nabuyak akasta. Saan lang iti unag ti daga tinangilamangan day ti balitok. Pati kadag ti puon ti kay kayaw. Ay na, mabagbagtit kan samot at talagan. Ulawan na kan ti imahinasyon mo. Imposible mo dahi tangay bagbagamon. Agbambanog ka lang. Kandad dadaulam lang tamangga. Sayang ano mapukan. Saan ko apukanan? Kita lang iti unag na. Ay na, gararamid ka Luis. Ingka man kidag pelas, tay pa-check up ka man langan. Adan sa mga agpaiso tama tautak mo. Tanyat pagkit kita am kanyak. Bagtek. Sika siguro ati agballa. Taandak puliyo akasta. Ado, ti balay ti pamilya yaw. Di ka mangiraman, tawan bibiyang dagijat at tao iti saritaan. Kan sana bagtit dagijay, awan pulimi akasta. Sikatim mo na. Pagbalinan nakpay katabagtitan. Nagalaskat nga aramid ti kastan. Ala, isardang mo nga rodan day tang araramidam. Intaki di manganan. Sa anak amabisin. Sikan ti mangan no kayat mo. Nasaya at taimay ka dito balay, Luis. Anyamat ti kasta nga aramid maon. Kapay, di ka mabain kadagiti nakaikamangam. Kang runa ni di asawam. Di ka matagtrabaho anak kaw. Ultimo di ipapaaramid di asawam. Di mo pa'y aramidin ay. Bisi ak nga ron tatang. Bisi ka nga. Agsorsor-sor nga agbirpiraw iti adula amen. Di kay kadyag sasawi ti kasta. Tano bumak na nga. Ibingayan kay tao. Ay na, Luis, aya. Agmula ka nga minat. Asig sigurado pa'y anak kaw. Pinadas kong na itatang. Nagado ngay mula kiday. Ngam nalugi aklang. Diyak pa'y nasubot ti puunak. Sapay inututang ko lang na dyan. Ay gagangay na Kastala no damaw. Ngam no gaggagatampay. Makatsambakan tulat ta. Basta nadidigra ako nga garden tatang. Awan magimulak dita. Kahit ti aramidam at nangarod magimulam. Awan mait. Nabayagan nga agbirbiro kay ti pagbaknangan. Ngam awan mat masapulam. Agsaysayang kalay ti oras dita. Ay kaadan to Sa anak ama pukawan iti namnama tatang. Ha? Apay nga dabunton dita masikigan ti balayo tatang. Ay, jakam mo Jakmat nasipsiputan nga dagayang bunton dita. Ay sos, partaan day tatang. Partaan nga. Partaan nga da kinabaknang dita. Ay na, ay day 20 orayo tatang. Dito'y gayam ti ayan ti birbiru kak akinabaknang. Adda nakalamang akinabaknang dita tatang. Anya? Ay, adday ta kamanin, Luis.
pati bunton pagintirisam. Ay sus, ikanda kayo iti sign a bumaknang tatang. Di yung pagan anaw? Ha? O anya, agtulag tatatang. Kalyin tati dagaan agtuban ti bunton. Nga, agudwata iti kinabaknang amakalita. Wano, bukudak akal yan. Nga, bukudak mo't ni makalik at kinabaknang dita. Ay, di nakiramraman dita ulaw mo, Luis. Kundi mo kutkut yan dita, daga dita. Tamangan numarsuod to'y balay. Sapay panagtutudawn. Nariga tayo. Isublik mo't lada gusti daga amakalik no kwa, tatang. Basta di mo pakibiyagan dita. May isa ko malang di saaw. Di nakpagpungtutan. Inkakidiyag mula, tapno adapi temtaw. Sigurado pa ay. At damot kayang bunton dito yung likod ti kusina bakit? Apay, di mo yung bagbaga Anya bunton nga ibagbagam mo. Dahita man na bunton mo dahita. Iparikit din ni tatang akutsyat ye bunton iji balay da. Imbis na bumaknang dan, di takot kayatan. Isungin ba, dada nakita ka bunton dito eh. Sana bunton dayta. Naurnong laadaga. Idinagi kanal ni tatang ditoy. Bunton dayto. Ay na di mo ipapilit, Luis. Sana bunton dayta ko na lang arudan. Ala, panawan nak dito yan. Tadaramidag. Anyat ko am? Basta panawan nak dito yan. Di nakpakibyangan dito eh. Mapankaniti ko na mapapanam. Yahow! Lina bang ay! Lina! Anyat ririawam dita, Luis. Umay ka man dito eh. Nagpiksa ka tang iwamon. Kita ang tinakalig na ito. Gawa balitok ako tsara. Ganun may sa atin ito. Pasip na balitok na giti bakal. Ah, ni. Yelo mga agpaiso ti kolor da. Nakalim da kita. Uwan bakal. Ay nakambak ng tan. Dahito yung tinabayagan nga inururay kaw. Natong palang ti arapaap kaw. Agmay-may sakan samot dito'y balayo, anak ko. Napanandya asawam. Ay, napanagdis kita rin ti kwartang aramatan na kanoa ngagpa Manila. Dumaw dawat kanyak ngamjak inikkan. Papanan na ijay syudad. Mapan na kano ila ako jinakali na akot sarakan tinidor. Nakali na. Nangkalyan na. Ijay likod ti kusina ha. Tsaka mo ano niya dagi jay. Kasla balitok mo ti kulor na. Nga madumot ti makitkita kakas di ti kulor na akot sara kas kada tinidor ala ko ijay department store. Kahit apay ngay nga ijay payla Manila ti papanan na. Kat adumot tagkilkilatis ijay sentro. Ijay mga roti kaya na, tasig sigurado ka no. Awan kanot pa nagtalog na kadagi dyan at da ijay sentro. Ay, uray ko mga rod no pudno abalitok dagi jay. Tapno at dagong gunana. Huwag nga rod, nanang. Hello, Luis. Ayan mon. Nakadanon kan dita Manila. Uwan bakal. Kahit, kumusta nga? Saan ba't kaya mabalitok di nakalit bakal? Sinan balitok lang. Anya? Kunak tumang amin kang ka. Ordinaryo lakot sara kan tinidor dagi jay. Sa bayan kang napilik agatangan na lugan agawin na. Ano? Piking agayang ka niya. Kagawid ka nga rodan ha. Umay kakidit at tulungan ng agtalon dito eh. Masakit tinagang kuli na. Napaayak launay. Jack Macklon bakit? Agawid kan kunak. Madanagan ako nanang. Di mo't sumangputan ni Luis. Napnapanan na ngay. Awagam ata amum ti ayan na. Diyak mga makontak ti cellphone nan. Manual dawon. Anya, at tinasayaat. Ingkagdamag kini abalayan. Amangan no amuna ti ayan jay anak na. Naggapu aki jayan nanang. Awan matlat kontak ni tatang kankwana. Anya? Gumatangak man iti juice kan tinapay, Nana Mirna. Dahito at tinapay ni kan apple juice. Mabit man lang, Lina. Mapangkamanan ijay talon yaw. Ay, wan anana. Inak man agbunobon.
tani, panagraraot manan. Ay nakaasi ka man. Talagang agmay-may saka na mangsuksukay iji talon yaw. Ay, wen nga rod Tani, di mo nagaw-awid dun di asawak nana. Manuabulan nun. Apay, talaga kadingawanan kontak yu kang kwana. Awang nga rod na namirna. Apay no'y panawagan mo iti radyo kan telebisyon. Wano'y pusyo iti social media. Idi pa'y lang nga ibagbaga datatang kananang dayta kanyak. Ngamjak imanugot. Tama nga no agawid mo't laeng. Ngamawampay mo't. Iso ang mapilitan naksan nga agpanawagan nana. Hello Luis. Ay naagyaman ak tayo mawag kan. Ayam mo ngay. Pwede ka malagawi doon. Anya ka batan? Tila'y pampanawagan nyo iti radyo kang TV. Kababain. Impos na pa itif be. Madanagan kami nga rodan. Tadi ka malagawi doon. Ayam mo aya. Adag ni Visayas. Diyak agawin nita ang lina. Agsinatan. Tatang sa baling asawak dito. Kat masikugan niya Amalia. Anya. Luis, di nakmamanrabakan iti kasta? Sana ka mangrabrak. Inkakit di ikatin dagiti pampanawagan mo. Kan ikatin timpos mo iti FB. Sige, tinik. Ada pa'y papanan mi kanya Amalia. Bye. Hello, Luis. Mabit man lang. Agsarita tapay. Luis! Talaga, asaan nga agpampanunot na dya tao? Awanay, nadadailan ti ulo na dya, Luis. Jakmed nga ron, amo no api ang naramid na tikas di kanyak tatang. Inananusak iti mano atawan tikas di nga ugali na. Ti kinasadot na. Ngabay supay tataganas na mangisukat kanyak. Apay, tatang. Ngala, siya kaong tagkidkid daw iti pasensya. Kapag ti inaramid ti anak kaw. Awan mo't maaramid, akbalasang kaw. Tauray bagbaga akjay anak kaw. Natangken mo't natati ulo na. Di nakdengdenggain. Awataglatan na tikasat ko iti anak yo, tatang. Kumusta, Lina? Ha? Luis? Oh, Lina, kailiw ka una. Mabit man lang, Luis. Di nakarakupan. Apay nga da ka. Di mo't adan sa baling asawa makunam. Si kakit di mo't namati ka la adagos. Joke ko lang na jay. Ang angaw ko. Ha? Las-lastog ko kanina jay, Lina. Awan babae. Si kamot. Rinabak ka lang di. Agsasauka ka di dagpay so, Luis. Rice, ha? Di ko na. Saan ka masurutan? Ni, apay nga da ka dito'y Amalia. Kastalaka-lakanakan ka timang panaw kanya. Kalpasan asin ni kugan na. Panawan naklatan. Luis, asino dayta? Ay, jak am mo dayta. Agbagtit dayta a babae. Siyang tipat niya manang. Nabayag ang nag-live-in kami kin ni Luis ijay syudad. Kat adda anak min. Imbaga na anabayagan anatay ka. Ngam na amwak anabiyag ka pa'y malagayam. Linastugan nak day ki Luis. Anya? Ala, Luis. Pumanaw kan. Tasan kan apagan ano? Lina, sikati ay ayatan. Ulpod ka, Luis! Anusan kay ti mano atawan? Gapoy ti kinasadot mo? Ngam kastapay ti isubad mo kanyak? Iso ahuston! Kan sininaan na kon, saan ka di? Tayin sukat nak kangarudan? Sikati ay ayatag. Jak kayatan day ta nga Amalia. Anderan nak day ta a babae. Awan bibiyang kon iti day ta. Basta agsinatan! RJ anak ka, ingkaman kitaan ni Uncle mo a Basilio ijay balay ni Tatam Amulaw. Kasangay nga mintay anak na. Kat inawis na ni ulitag mo itay. Apay ayan na nam. Ay na, inawagan nak ni Duna kasinsin mo. Tanalabsan na kano ni Uncle mo nga agsalsala ijay. Nakaro kano ti marteknan. Sapay kumarit-karit kano. Anya? Na yan ni Uncle. Saan kano nga agpaanawa? Naimbag kumaano kabailan ni Duna ay awit ni Uncle mo.
Saan mo't nga road? Sapay adun sa ti nga ilida ijay. Un nga road Kasano numakurso na daan da. Kat amangan no anya pa'y ti maaramid da kan kuan Alang arod na nang tadagasak ni Insan Rolly. Dua kami amang yawid ka ni Uncle. Gin-enjoy pa lang. Apay nga sinukundak matan manang Juana. Ay na kita umanday talang ang Basilio. Yeah. Di ka pa'y makatakderan iti limpyo. Agtukulan tatumang mo gapot na karo abartek mo. Agawid na. Maturog kan dito'y balay. Inton bigatan ti panagawid mo di kalapaw mo. Awan mangitulod kan ka. Naturugan di ka anakam. Agsubliak nga rin di balay ti kumpare nga. Di da ka kayat ijayan. Takid-kid dayang makano ti asawa di kumparay. Sapay kuldi tempay kanon. Nagpintas nga rin. Kurso na na niya bakit. Mabalo ni pare mo lang. Arma ka na kurso na niya. Nagbayag mo kami na mabalo niya asawa na. Amangan no si kati umuna ama ustel iti kastangar aramidang Basilio. Araklatan tinlinaon ta tiyan mo. Kandi ka lagbain. Pati jay asawa ti kumpare armaam. Inunaan nagtumad ngamin iti na dya pare mo lang. Siya ko mati asawa ni Perlaita. Maturog kakit din. Tilalablabidam. Kasladyak mo nakita ni Basilio ije kalapaw na, Juana. Di na nabaulan tinagaway ta permiti bartek na manang. Naturog ijay balay. Ni RJ nga rudan tinapan ng ipastor iti dingon na. Ta inununa na mo ngamin tinapan na ginom. Ay, kaano nga tangag balbaliw day dya kabisat ta, Juana. Sipod pa'y iday kastan daramid na. Imbaga no saan pa'y anarunot di barana. Ngarod Ay, ti pagdandanagak. Numakatumpungay iti mangkursunada kenkwana. Sapay umanaram no kasjay anakainom. Ita alakayan sa kundi aram. Hindi pa'y laku makabambanwagan na Asino pa'y matimayat kang Juana ngay? Mamartek lang arudan, agkuribut-but pa yan. Nakulbutan. Nanang! Nanang! Mapay duna. Ni Uncle Basilio, linugubanda ka no ijay tersena ni Tonet. Karit ka no ngamin akarit. Anya, apay, naginuman na naya. Ay na, nabarbartek manin Nakarit ka no, tilakarkaritan na. Talaga makasarsarak na dyan ang uncle mo. Naimbag kumaano'y sulang di maperwisyo iti kastang araramidin na. Uray da tayo matakakabagyan na may ramraman. Imbag atad na nga nawa. Tano saan, ang mga noan yan tinapasamak kini Uncle. Ay ko, jakpat may mulagat ang dagat ti matak. Ay ko. Anya nga may tinararamid yung aya, Uncle. Ay na, imbag tayo may ka-RJ. Tano saan, ang mga noan yan tinapasamak kini uncle mo. Sapay nagrigat nga anawaan nagiti ng lugob kan kwa na. Ti matak. Itay pa'y lang amin nga ibagbagak nga agawidan ng uncle mo. Ngam dinak madangdanggan. Pasensyakan manang tunik. Unay mo't ngamin niya ang kulan aya. Pati to'y subil ko. Timbak ko sa matan. 5 anak sabayan. Magdar kayo dito ng kal. Agawid tayo. Diyak kabalan. Ubanak Anya? Ala RJ, yawid mo na uncle mo. Tama nga nagsubli na kita ng lugob kan kwa na. Narigatan. Saan samutan arimrimwar ni Uncle mo, RJ? Unar na nang. Diyak matan makit-kita i-gestor magin inom. Ne, itaman tayo. Ni Uncle mo day jay Ala, ingkalukatan tiri daw anak ko. Una na. Nay, apa yan? Anyat napasamakan ka, Basilio. Maulawak. Watayaksan.
Ala, pumuspusyaw kayo mo tinangkal. Nagsagit na dyan ako. Kakapasutak. Matayag sa mutin manang Juana. Archie ka anakan. Ay, Mapungsat sa mutin ti angas ko. Diyo itulok Uncle. Nanang, itaray tayo di ospital ni Uncle. Sabalin tilangana. sige anak ko. Kay tanyati ko na tay doktor nga Juana. Matay ka din ni ading ta Basilyaw. Saan pa'y siguro manang? Ngam no itultuloy na latat aginom. Talaga nga ipanan. Manang Juana. Manang Uleng. Nasayahan mo tan nakaringkan. Kumusta tirik na mo ngay? Langit ka din to'y ayan ko manang. Purawad amin na makisak. Apay, sigurado kaya langit ti papanam no matay ka? Gapo iti kaaarak mo. Umadanin ti apit mo. Agasam, di ka pa yun mangmangan. Tapuro arak latan ti linaon tabuksit mo. Kasano adi ka agsakit ngay? Manang, bilang matayak. Na kayon ti makaamoy si bangkag ko ay. May bakal din ko. Sagay sa kayo ijayag. Ay, kasalungat tatay nuwang ko. Ang may samat tayo jay. Pagkudwaan yun tulatan ano ko Ay, saan ka pa yamatay Basilio? Ila ko tayo kay didagi dingwan mo tay so ti pagbayad dito ospital. Uray jinwang laeng, agbating jay dua akal ding. Piman matay nuwang kau. Mano at tawa na nagkadkaduha kami. Ita, mailakon. Kanya nga rod ngay. Basol mo matlaeng ha? Awan ko mati paggasto sa mitano sana natangkan ti ulaw. Uncle, sino dagi dyan naggapo dito yung wardyo? Duamat alalaki dagi dyan. Bangas kasaba dagi dyan kaanakan. Ha? Kastaya? Ano, tinamiris ko abitut ko. Gapo itinangag ko kanakwada. Kenapa ba na makarwarak dito yung ospital? Ang balbaliw ako. Ija akong tiarak. Tapos umatindog pa itibiyag ko. Katrugyak matantiyag biyag analintag. Wow! Nagsayatan lo kasta, Uncle. Nagmayatan na denggan na kita ngay bagbagayaw. Mayat man, tadan ay sarong dito yan ang lawlawag iti panunod siyaw. Wain ka nakan. Nangibati na pa yung narod iti Biblia. Tapno anda ka no basbasaan. Kitagyaman nak iti apo. Gapo iti may kadwa abiyag ngayon pa ay nakanyak. Arjay anak ko. Madmadlaw mo ka di mo ilaang ti madmadlaw ko. Nga niya nanang? Manipod idinakarwar ni Uncle mo a Basilio ija ospital. Saanin nga agin inom. Saanin amap-mapan ija istor ni Tonet. Ijay bangkag na laengen ti ayan na. Saan lang nga rayta nanang? Tanukas jay a Domingo. Saanin nga ija ayan da tatamulo ti papanan na. Ija simbaan ti papanan na. Ay nagsaya atin no kasta. Talaga nga rod ang nagbalbaliwon ni Uncle mo, anak ko. Nasaya at man ta nagranata dito'y balay ni Manang Juana, Manang Uleng. Ni Dona ngay nga anak mo. Napan ni Jay Sintro, inawis dagiti gagayam na. Kat ni J.R. ngay mo at Manang Juana. Ayan na. Remormot laeng sinarak na dagitay barkada na. Ay, may mayat kumano at dada RJ kandona. Tapno mangagandamot dagiti ibinglay ko asasa o ti apo. Ha?
Mga barwanan tayon, manang. Idyan tayo nang itindakas nga aramid tayo iti kalabas. Kan pakawanan tayo kumamad na iti nakabasol ka na tayo. Kan di tayo agimula iti sakit tinakam iti tungkal maysa. Nay, anya dagitan ngay bagbagam kabagis. Aggurigon kan samat. Ay, wana, agam ang mga usamat ti kabusata. Ay na, denggumlatan no anya ti ibagana manang uling. Panagkuna, nagbalbaliwon anaming pinsan kakabsata. Aya? Ala, agkidem kayo adwa manang uling kan manang wana. Nay, apay ngaya pagkidemenda ka may kabagis. Basta agkidem kayo, tay kararagan kayo. Ala, Ne, apay asinurot nakdito'y kusina manang uling. Asino pa'y ngay tikas kasabaan ni Basilio ijay salas. Pinanawam mo't ijayon. Kasanaw, di ka malaw may ijayan. Di ka magsubli di salasan. Nagsakitan ti patong ko nakatugaw iti nabayag. Di mo lagsardeng ti kabsatan ngagsasaw. Jak pa'y nakaluto iti balay. Ayan nga ti merienda ko na mga isaganam. Awan, kun kunaklaeng dayjay, tani matuo ka na kun anak katugaw. Makapaikawa mo't di ta kabsata kabagis. Mangas kasaba mo't ting. Kasla jakpat dyan. Ay na, saan man atila ibagbagamanang. manang wana, manang uling. Ayan yun nga ay. Ne, agay ayaban. Ay, si kalangan timapan. Agawid akong tanawang panaluto di balay. Magna akong diti kusina. Makamu ka namang sango kang kwana. Ah! Dinakpanawan amanang, manang uling. Di kay pemot nakaluto na na. Anyat inarami jo ay Ay, di ako nasango tinagluto anak ko. Tani, nagbayag anangas kasaba ni Uncle mo a Basilio itay. Mabainak mo't amang panawlatan kan kwana. Tamangan nuan niya ti panunutan na. Isu nga agluto akpay laeng Ne. Talaga ka di anak balbaliwan niya, Uncle. Unsa Makapaikawa mo't niya, Uncle. Angam kiti, maragsakan ak tanak balbaliway. nasaysaya atin ti kastangar aramiden na. Ngam ti agbarbar teken aggulgulo. Wala na. Mailiklik pa iti mabalin na pakaisagmakan na. Ne, papanan nyo, Uncle. Inak man, agkasabay niya balay na kumparik amulo ka na ka. Ay, adun sa ti bisita da ita, Uncle. Tada okasyon ijay. Ay, mayat kat di tapno ado ti kasabaak. Sapay ado tinabartek ijay, Uncle. Pasig adayo da gijay nabartek asa nga ilida. Sana bale, mayat kat di tapno makasabaan da kat agbalbaliw dan. Baliwan yun tulaangan ti mapan ijay, Uncle. Di nakisuro. Nadakkel ti panangisakit ko kadagay at tao do na. Jak kaya't ngagnanayon ti panagbasol da. Masapol ngagbalbaliw dan.